Nanguha ko og sili karon. Dili lang ni pampalasa sa pagkaon, kundi punusab sa benepisyo, makatabang sa pagpaayo sa sirkulasyon sa dugo, pagpabaskog sa immune system ug pagpamino sa stress. Ang sili daghan kaayo og benepisyo sa lawas. Apan adunay mga tawo nga angay maglikay o mogamit lang niini sa hustong kantidad. Ulusong talong adunay ulcer or hyperacidity, kinahanglan magamping. Kay ang sili makapadugang sa asido sa tiyanog, makapasamot sa kasakit. Ang mga adunay sore throat o tonsillitis usab kinahanglan maglikay tungod kay makairita kini sa tutunlan. Ang mga adunay almoranas, hemorrhoids, pwede makasinati og kasakit samtang maglibang kung mukaon og halang. Ang mga bata, tungod kay sensitibo pa ilang tiyan ug dila, dali ra mayrita sa kapsaisin nga naa sa sili. Apil usab ang mga buntis nga dali masuka o ma-heartburn, kay ang sili makapalala sa ilang gibati. Buusa, maayo nga gamiton lang ang sili sa hustong kantidad, aron makuha ang kaayuhan nga dala nini nga walay kadaot.